kapuya, parting kapuya, nilakaw, ginoo ko pati inita pa jud. Ay, akong baboy dito, perti na to, wala pag tikaon, may tubig to. Paluoy yung taon akong mga baboy, ay. May gani, babe, kay nakapanguha ka dito sa kalsada o gilimit. Wala to, tay kaon, diring payaga ni, kay way gibilin nga kaon, pero nakakawat, naglimit na nindot kayo, babe, no? Mura na tag-Power Ranger, Ikaw to yelo, babe. Ikaw to yelo. Bugo, man ka, babe, oy, di ba ni yellow, pink, mani, Yelo, man ka good. Yelo ka. Ikaw, babe, kay blue ka. Okay, Kato pa okay, yung babe. pag-agi lagi na ako dito sa kalsada, babe. Kay akong naon, kay naigol sa dahon, babe. Sa dahon naman, kay petals. Ala, luuya, guni mo. Asa maron dahon, babe? Basta, babe, pangitaan lang dito sa mga kalibunan. Kanya lang, babe, boy. Init pa man. Babe, pareha lagi tag-bracelet. Nindot man ni, babe. Kapalit man ako po dito pag pista. Nya, ikaw. Ako po! Ala, Kinsa man upol jud ta. Eh, Upol ta. kuan ta, babe, ditin eh. Dikinita. Gawa akong hair, kay naapoy bitay-bitay. Ulo, Pulpul kayo, Wala, bitay lagi na. Mura jud ka na, gamay, babe, boy. Ikaw man po na muna lang magatuya-tuya. Manong ka din, wala man ta sa siwol. Wala ta sa park. Indot kayo akong koko, babe. Awa. Ako po do, awa akong kuko. Naisikat sidla. Silap niya. Yutaan lagi sa koko, babe. Dili man kay ouch na. Uy, ano na, manadjamad do. Ano man, no? Lamar lagi. Nadjamad man ni babe, ganina. Pag-alin ako po, kay nag-clean ko sa akong kuko ba. Nanil cutter ka? Asa man nil cutter ron? Ako nag-awayon. Man ron? Asa ron? Uy, ay! Mga tawhana diri, uy. Anay, ayaw, kusga. Hilmet pa dyan. Ayaw, kusga, babe. Asa man ron? Uy, Pagpangin. Ay, ate. uy. Paggawas mo diri kay, ako ang payag, anong naan mo diri son? Ayaw. Ala, amo man ni. Pinalit man ni Lula. Babe, awa sa Ni Lula inside. Babe, awa sa babe. Wala man ka na minaw na ako. Nasamad man na akong Manil cutter ni mo lagi. Kasi pagpangligatan Abi na, abi. Uy, paggawas mo dito, paggawas mo dito. Nanil cutter ka. Ya, away ni mo akong babe. Uy, ano sa malaan? Paggawas mo dito, magkuhan ka. Uy, Akong babe. uy, gawas ito, gawas. Gawas. Ayun o. Gawas mo pa, kay maggawas pa. ako, baby. Di ko magawas, paggawas mo diri. Kawas, amo aman ni Tire. Ito. Babe, ako gani ha, babe. Pag ibang na po, kay sakit kayo akong lubot. Anong sakit man na yung lubot? Wala, katunga ra ning gawas sa kong tubol. Uy, naabot na mo tayo, paggawas mo diri, paggawas mo Tubo diri. akong lubot. Gawas mo Ay, diri. kay ato na ngawayon. Awaya, babe, awaya, babe. Ayaw ba? Awaya, babe. Wait, Dahil mo na ang lubot. Gawas diri. ayaw, ate, ay. Yapak, babe. Agay, oy. Ate, agay. Ayaw mo diri mga bro. Gawas.